dinhis kalibutan na ay kabus, na ay dato. Kung kamoy papilion unsa bang klasihas kinabuhi ang gusto ninyong puy-an, kabus sama ni Lazaro dinhis atong ebanghelyo o dato? Tubag. O gusto mo nga dato ang inyong kahimtang dinhi, ang ending kay mo ending mangining atong kinabuhi, matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang dato didto sa pag-antos sa impyerno, ang pobre na si Lazaro didto sa kumbira sa langit. Di unsam say gusto ninyong ending, langit o impyerno? Langit. Unsay gusto ninyong kinabuhi dinhi, dato, pobre? Way klaro ni atong desisyon eh. Ang atong gusto malangit, pero ang gusto sa dinhi nga madato. Na nga si Kristo sige ginasag-ingon, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga kabos. Nya unsaon masad nga kita magsige sa tingon, dili oy bas bulahan gid ang dato. Nindot ng dato ta unya malangit. Ana mao man ato. Ang tanan yung nindot ba? Nindot ng dato ta nya malangit pagyod. Ana. Nay ni sulti nako pader, dili baya tanang dato maimpyerno. Nako bitaw. Isa dili baya sa tanang pobre malangit. Nako bitaw. Tinuod gid na. Siya unya nganong mo ingon mas Kristo bulahan kamong mga kabos nga di man sa tanang kabos malangit. Dayon sa amo na pagtubag. Nya ingon alaot kamong mga dato nga di man sa tanang dato maimpyerno. Be. Sa omron ni mo ana pagkwintada. Amo dia kamoy paglalis. Paglalis mo dia. Nya akong tubag ato niingon ko ang giingon ni Kristo bulahan kamong mga kabos, kana bang tao nga nahigugmas ka kabos? Mao na siya'y bulahan ang taong nahigugma sa kakabos, kay gugma man gyud ang sugo os Ginoo. Pero ang taong nahigugma sa kadato mao nay alaot. No, ang gugma di ay mo na nga niingon si San Pablo, ang gugma sa kwarta maoy gigikanan sa tanang yawa. The love of money is the root of all evils. Ang gugma, pwede man ka nga kabos nya wa ka mahigugmas ka kabos, mo nang muikyas gyud ka sa kabos, mangutang, mangilad, mangawat, mamaligyag syabo, sag unsa na lay buhaton para lang gyud madato kay wa ka nahigugmas imong kakabos. Ang imong gihigugma ang kadato, mao nay kabos na maimpyerno. Kanang nahigugmas kadato unya ang iyang kahintang kabos. Nya kana sang dato nga nahigugmas kakabos nga malangit, di gid na siya mawili sa iyang kwarta, sa iyang mga bahandi, sa iyang mga kabtangan. Pareha nila ni King Louis of France, nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni Saint Francis of Assisi, nila ni Saint Ignatius of Loyola. Mga dato man to sila, ilang gipamyaan ang ilang kadato. Nasay uban wa biyai ang kadato pero gigamit ang iyang bahandi para sa pag-alagad sa mga kabos. Gani musikrito gyud sila og kanang unsay na puyo og kakabos nga mukuot-kuot gyud ba. Sila'y manglimpyo sa CR sa ilang mga katabang, sila'y manglaba sa bistis ilang katabang. Unya ang kani mga tao nga nahigugmas kakabos, unya dato sila. Ang mga kabos nga nag-alagad nila hayahay kayo, sakto kay sa sweldo, napagi allowance, napagi mga benefits, unya di pagi na butangag utang, di gyud butangag utang, og naay panginahanglan hatagan nya plus pagi na sa sweldo, di pagi na salary deduction. Kita na mog dato ingon ana. Ha? Kay kasagaran sa mga dato na sila'y katabang nya galisod kay way ikabayad eskwelahan, pautangon man nya ididak man sa salary,
Pero ang tinuod nga dato nga nahigugmas ka kabos, nahigugmas sa mga kabos, nya pautangon dahil na nimong imong gihigugma. Ako sa una, ako mga uyab, wa man to nako pautangan. Gasto ko anto, bahalag nagka-apiki-apiki na, di man dyan ko mga bayre ni ha. Yun, hikap, gamay. Mula sa to'y bayad. O nang, di ka mubutag-utang, di ka mulisod-lisod sa imong gihigugma. O nang, mga dato nga malangit, kadtong nahigugmas kakabos og nahigugmas mga kabos, dili sigihan og daog-daog ang mga kabos, i-lockdown ang mga kabos, apikihon pagyud ang mga kabos. Karon, kinsay nag-apiki sa atong mga agianan nga pitos kaayo, ang kabos o ang dato? Ang kabos adoy na anak manindas karsada. Nya nganong anak sila manindas karsada? Kay di man kairog kay ang dato masuko man, irog ron direro patyon ti kambuanga ka. Mao na anak dalan sila sa karsada maninda. Ngano mo day ang kanang naninda sa sidewalk sa ato mga karsada dito, napabay naninda dito, napabay naninda ng sidewalk. Ngano mo day makatinda day sila ngatos SM di ay kada mga ayala nga dagko man kay dito bayad. Nya di mas kapasudlon dito magtinda kag utanon nga laos kay ignaom kana mga luya nga kuyos ka istanan. Patindahon day kana dito, hugaw mo kay natanawon. Sa ato pa di ka kasod atong nindot nga tindahanan. Ang resulta ana kada na mag ali ka ng karsada, nya agian day kas demolition team, yatak-yatakan pang imong tinda, pakauwawan pagyug ka, pasan in tawag kas imong bandi-bandi gamay. Agi man na mo una, maninda mis mama, inigubot ito na, sige dong, dagan dong, dagan. Dagan sa mga to, ngano manima, dagan lang, kaya naidakop. Abot sa katunahan, hanay-hanay na sa mama dito, lingi-lingi sa gawa, na ba kay dakop ron din init para bagyog kayo. Ya, labi na yun, og tiwasono na kayo ng among gibaligya nga gabi, katos ang gabi ba nga kuyos kay palak ba? Ya, kana sang usahay, wagot na kaayog nao nga kalbasa, kay dinaginot na kaayo. Baligya, ya, maingon dayon, pila man ni, mama, suki, ako anak suki, anak siya, maingon dayon, ko anak siya, Jis na siya, suki, siya, ay, 5 lang na, uy, sus, alkansi na kaiko, alkansi. Sige sa kugunahon na, kanis mama, babakakon, guys, na. Nanugot ang alkansi, nga amura mo nang gipupo dito sa bukid, wa man may puhunan, ani. Nya ako, magsikog ingon nga, magsikog kutkot sa kong tiil ba, magsikog ingon, ibaligya, init na kayo. Pait kayong pobre, oy. Nya, gusto mo mapobre. Mauna, impirno na mo. Oy, ako karon wala jud ko maninda. Sige na lang kung masiyar aning slots. Yahay na kayo, lingkod-lingkod lang ko sa kong room, higda-higda, air condition. Nya sige masiyar, pilay imo nga paliton nga slot. Kana lay ako pa der, malangit na ko ani pa der. Sure. Ana. Pero amambot lang sa una. Basta, ang dato, samahin, maimpierno. Ang kabos, malangit. Pero butangig gugma. Ang gugmas kadato, makapaimpierno. Ang gugmas sa kakabos, makapalangit. Mo gina-importante kayo. Niya, kung nahigugma ka sa Ginoo, kinahanglang mahimutang kabos. Kay ang gustos Ginoo, na kita magpuyo gyud og maghigugma gyud sa mga kabos. Gani siya na tao dinis kalibutan na usag gyud kakabos. Kay kanigong nahigugmas kakabos mga igsuon, way sa or minus kay igsa sama ni Lazaro. Kabos kay siya, dadon lang siya ngadto sa pultahan sa dato. Di man siya mo reklamo, maghuwat ra man siya na mumho nga ihatag niya. Mumho ba? Di man siya mo reklamo mumho. Kamo mo kaon mo mumho? Kaon mo? Nga rin mo sa kumbinto na may daghang mumho dire. Tagaan ta mo mumho. Mukaon mo? Oy, kaning liktor. Ako ni pakanog mumho. Sa hilom da pa dire. Mas lami pa to ang pagkaon dito. Mauna na may pagkaon. May pagway kaon. Ana. Pero sila Lazaro gahuwat sa mumho. Why problema? Unya mga iro muduol niya.
Ang paboritos iro kana man sa mga nuka, nya napuno siya sa nuka. Way ikapatambal. Ngano man, wa lagi kwarta. So gahuwat na lagkanus ang mamatay. Pero enjoy kay mga iro. Si Lazaro nangitag mumho, ang iro nangitag nuka. Siging tilap ang mga iro sa iyang nuka. Iya rasang patilapon. Kay mao man to'y paboritos iro. So nakalipay siya sa iro. Pero wa siya lipayas dato. Ang dato nga nahigugmas iyang kadato, di siya ganahang mutanaw sa kabos, di gani siya ganahan nga moagi diha duol sa kabos. Moingon siya, iyak, iyak. Anak siya. Kaluod, ana sila. Kamo ganahan mo mukuyog-kuyog anang daghan kay nuka nga tao. Anang gaagas ang mga nuka diri. Ganahan mo mukuyog-kuyog. Oy, lopig mong Mother Teresa of Calcutta. Ang kanang gipangud pagani ang lawas, iyang kinamuton og limpyo. Porti na gitong bahua, nya iya dayong sabunan, iya dayong hugasan, nya iya dayong nganlan og Jesus. Forgive me, my Lord. Iya dayong hagkan, nya humanyag hawk, mo smile kuno ang katong tao. Ikaw mag-smile, mamatay. Nya maingon din siya, at least there is one moment in his time nga naka-feel siya nga he is loved. Nindota, no? Mother Teresa ba? Awa mo, wasa mo kailang Mother Teresa? Mother Teresa of Calcutta, wa mo kaila? Kisam din yung nailan. Mga artista, mao na, inyong mga buhok, sunod-sunod mo sa artista, inyong mga kilay, sunod-sunod sa artista, magdinato, mga bag, eterno sa sandal, eterno sa buhok, eterno sa eyelash. Ang sabi ka na ibutang yung mga punuas yung pilok, kanang ibadlis-badlis. Ana, ayaw mo ana yun. Ang uban pagani karon napagi ka ng sayo na kanang brace din kay bati mo sa kanya akong ngipon brisanan man butangan og kanang false nga brace nga mutirno sa dang color gyapon ikatawa la pareha color para skilay pareha diri uy hilo mo ana ay hunonga na ay vanities man na mga vanities ba ihatag lang na ngadtos mga kabos pakan-an na lang mga kabos pinaagi ng imong igasto ana eterno sa imong kaning manicure, ngadtos pedicure, eterno-terno. Nya ini kaugma lain na sang color imong isulob, lain na sa diri pedicure, manicure. Uy, kahasol ba nimo? Mao na ayaw. Diri sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, hukman mo nako sumala sa inyong binuhatan ug sa inyong kinabuhi. Nya asa man ta niya basihan? Nahibaw kuno siya unsay na sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Ang tao nga daotan og binuhatan, ang tao nga di maluoy sa kabos, ang tao nga muuban aning mga daotang buhat, silutan gyud. Mao nay sultis Ginoo sa unang pagbasa. Ug mo nay hitabo sa dato nga wayngan. Dato lang ang ibutang. Generic ba? Generic nga ngan, rich. Pero ang kabos ginganlan gyud og Lazaro. Sa ato pa ang Ginoo mas nakaila sa ngan sa kabos kaysa dato. Iya lang nang usahon ang dato. Haron ini kayon unsa man ka? Siya, dato, impierno dayon. Di na mangutana, siyano ka o unsa man. Pero og yun, kinsa ka? Kabos, kinsa ngan? Siyano. Di atinod lista. O sige, so siyano. Kinsa ka? Father Siyano. To naman Siyano dito. Ang father, nganong ni amo ning father siya dato. Labay din nga to. Di ka kuan ka dato ka. Labay dayon, kuyog skulikta. Nanto pasan. Da sa sibot na sibot ya. Amo na akong dadon dito. Ya mo na wa ko mugunit anang sibot aron di ko mada sibot. Kamo, gunit mo sa inyong kwarta. Mugunit gyud mo ana inyong kwarta gyud. Gunit gyud mo ana inyong yuta. Kig-away gid mo ana, patay mo adto mo sa impierno. Buhiin na ihatag na ngadtong inyong mga silingan, di ba? Malipay kay Ginoo ninyo og igabot nimo dito siyang atubangan, kailagid siya sa imongan. Di gani ka mailhan sa imongan, impierno na ka. Ang imong ngan dato. Hain ang dato, tuas impierno. Hain ang
nailhas Ginoo nga si Lazaro tuas langit. Sige, pangutan ako na imong tupad diha. Ingna nakaila kang Ginoo nimo. Kailang Ginoo sa imongan. Ingna ako no. Ingna ba imong tupad? Kailang Ginoo sa imongan. Kaila eh. Congratulations. Ug wa gani kaila ang ibutan sa Ginoo dato. Mora na bitangar kag dato. Generic ba? Sige, nindog na ta mga kabos.